Mga igsuon, natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Mubanos niini ang 1,000 ka tuig nga si Kristo muhari uban sa iyang mga katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini nahimugso ang programa nga The Kingdom of God. Ug ubos niini ang tulumanon nga consumatum est, natapos na ang tanan. Mga igsuon, ingnon ko kamo nga consumatum est, kay natapos naman ang buluhaton sa Dios niining pagkatapos sa 2,000 ka tuig ni Kristo, kay kiniman ang 6,000 ka tuig gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa 6,000 ka tuig, gitapos sa Dios ang iyang mga buhat, og sa 7,000 ka tuig, mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ang 6,000 ka tuig, og aniya nakita karon sa 7,000 ka tuig nga niini ang Dios mopahulay usab. Tungod dinhi gikinahanglan sa tao nga ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa kaugalingon, aron dili na mahibalik ang nahitabo ni Adan nga samtang nagpahulay ang Dios, si Adan niadtong panahona nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios, ug mao kini ang pagasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. Mga igsuon, ingon sa pag-abli niini ato ang programa karon nga The Kingdom of God, kinahanglan gayud mga igsuon atong ipahibalo sa daghang mga tao, dili lang dinhi sa Mindanao o sa Visayas o sa Luzon, dili lang dinhi sa tibuok Pilipinas, kung dili hangtod sa tibuok nga kalibutan. Una sa tanan mga igsuon, ako magpasalamat sa ato ang Supreme Founder niining Kingdom of God nga way lain si Mahal na Haring Pilimon Undok Riam Bonanza, kay siya ang nagatukod niini dinhi sa Pilipinas ug siya usab ang nagparehistro niini
sa Securities Exchange Commission ni adtong July 27, 1992. Mga igsoon, dili na to kalimtan tungod kay kining gingharian sa Dios iya kini gisaysay og unsa ang umaabot nining gingharian sa Dios. Tungod kay daghan man ang mga tawo nga nangita nining gingharian. Daghan. Ang uban usab ang ilang ginatukod kanang sikta o relihiyon. Pero matud pa sa atong mahal na magtutudlo, ang isugo sa Dios kanamang gingharian. Ipapangita ang gingharian sa Dios. Matud pa sa nakasulat sa balaang kasulatan diha sa sulat ni San Mateo sa kapitulo 21 bersikulo 42 ngadto sa 43 nagaingon, og si Jesus mingon kanila, wala bagayod kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gisalikway na himong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makapahibulong gayod. Matud pa ni Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Nganong gipamulong man kini mga igsoon didto sa panahon ni Jesucristo nga ang gingharian sa Dios gikuha o gihatag ngadto sa usa ka nasod nga namunga sa Kristohanong pagtuo. Nasod nga namunga sa mga bunga niini, meaning kanang nasod nga nagatuo sa Kristohanon nga pagtulunan. Nganong gikuha man ni Panginoong Hesukristo didto sa Israel, sa Jerusalem, nga didto munta ang saad sa Dios nga kanang gingharian tukuron og ang Dios maghari didto sa Israel, didto magasugod o sa Jerusalem. Tungod kay ang hinungdan nganong nagikuha ang gingharian sa Dios kay didto ang saad ang mga tawo nga gisaaran ang mga Israelitas o mga Hudyo wala man nagpanuo, wala motuo ka Panginoong Hesukristo tungod kay nailhan nila si Panginoong Hesukristo nga anak sa usa ka panday nga si Jose o si Maria ang iyang inahan, si Birhen Maria. Wala mo to ang mga tao. Mao nga sabtag ng gawali siya didto mahitungod sa gingharian sa Dios. Dunay nito pero daghan ang wala mo to. Mao hinungdan nga ang pulong gingon nga kuhaon ko gikan kaninyo ang gingharian sa Dios ug ihatag sa usa ka nasod. Ngano man kadto mga igsoon nga gikuha man niya ug ihatag sa usa ka nasod. Tungod kay wala na dito pulong man to plano sa Dios nga dito tukuron, wala man mudawat ang mga tao, ang mga Hudyo mao nga iyang gikuha o gibalhin sa usa ka nasod nga matod pa niya nasod nga namunga sa mga bunga niini. Ang bot pasabot nga katubang Kristohanong nasod ato dining balik-balikon mga igsoon aron masabtan nato pag-ayo kanang gingharian sa Dios. Kay ingon man gud diha nga pangitaa una ninyo ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong ug unya ang tanang mga butang igadugang ra kaninyo. Ipapangita sa ato pa wala na didto sa Israel. Wala na didto ang gingharian, ang saad wala na. Gikuha na ni Panginoong Hesukristo o gihatag ngadto sa kanasod. Gitagaan ta og clue aron dali makitan og asang nasura. Kay ang nasod sa tibuok kalibutan kapin kung kulang 200 ka nasod sa tibuok kalibutan. Usa lamang ka nasod ang pagabutangan ug dinha sa usa ka nasod magasugod kadag gingharian sa Dios. Mao nga itagaan kita sa Dios og idea kung unsaon nato pagpangita kanang gingharian sa Dios. Kadtong nasod nga namunga sa mga bunga niini. Nasod nga nagatuo
sa Kristohanon nga pagtulunan katubang nagabunga sa Kristohanon nga pagtuo. Muna sayon ra kay sabton mga higala o mga igsuon sa kanginan o nining atong live YouTube channel karon mga igsuon nining adlaw kita nagasugod kay tuod akong balikan ni adtong sa di pa na makalimtan no ni adtong July 28 no ika-38 ka anibersaryo ang atong Kingdom of God nga gipamunuan sa atong mahal hari Supreme King Philemon O. Riam Bonanza ni adtong 1992 sa July 27. So kanang 38 ka tuig mga igsoon dito na nagasugod sa 1982. 82 man ang sukod sa Dios. Unya na may gitawag 10 years transitional period mao nga nahirehistro niya nitong 1992. No? So masig matingala mo nga nung 38 nga 1992 man 38th anniversary o anibersaryo to kay kasugod ka na sa 1982 moy ika-38 ka tuig ni adtong July 27 no ni agi lang mga adlaw no karon lamang kita nakapag-live tungod kay moy panahon nato siguro ang panahon dinhi kita magasugod nini mga adlaw nini mga pitsaha August 1 nakita karon no so mo kana mga igsoon nga akong gibati pod ang tanan kinatibuk-an nga mga taga Kingdom God. So nanood nanood ato si kuan karon no si Edna Tampos no diya sa Surigao City. Na mayong hapon sa tibok niyang pamilya Renjon Paniti no. Sila Marlugaa no nasa Luzon kini no. Nagtan-aw siya karon nasa La Union Province. So aring Marlugaa, salamat sa imong pag subaybay bisag unang adlaw pa lang nato. Bago ra jud tagasugod kini pa yung mga orasa. Tungod kay panahon kinahanglan jud nato nga ato yung ipahibalo kining pulong sa Dios nga gitudlo sa ato ni malhari nga kanang gingharian kinahanglan ipahibalo jud nato sa mga tao no ipahibalo dili kay ang kun lamang sa usa ka pundok kun dili ang kinatibuk-an nga tao dili lang sa Pilipinas o sa Mindanao kundi sa tibuok kalibutan. Na no, Marlugaa, salamat. Nagpasalamat si madaghan tanaw ato sila Rina Sinta Molina sa Bato Santa Cruz no na kita to na gani ha ni Plaza ng kuan pangalan. Do na patoy na wana ko kasi si Rina Ribe no nato sa kuan. Sa to Malaysia man siguro to sa so nagsubaybay si Rina Ribe. So kumusta diha rin na? Mag-ingat ka mo diha pod kay karon bisan giluagan na ang Davao City. Karon man iso nakita sa Davao City live. Medyo giluagan na sugod ugma, luagan na ang Davao City. Pero mag-ingat gihapon ta. Ini mga panahon na magampo lang ta sa Ginoo nga dili ta maapil ana na ang silot, no? Silot mo na sa Ginoo. Isip pagpahinumdum sa mga tao Ginoo no kay kini tanan moingon man tag hinimo sa tao iya gihapon sa Ginoo kay paragod sa gubat mga tao naggubat ang pagtuna to hinimo sa tao pero iya sugo kana sa Ginoo nagpost na si Marlugaa so maayo kay nagsubaybay jud siya so kining tanan iya kining kalihukan sa Ginoo pareha ba sa panahon ni Noe nga si Noe siya gitagaan sa Dios og instruction sa ato pa mission to niya siya gitagaan og direct nga sugo na neutro si Rina Molina Jacinta Molina naminaw jud siya. Okay, salamat Rina sa pagpaminaw o pagsubaybay ninyo sa itong programa. Nga kanang arka gipahimo si Noe og arka tungod kay nay umaabot nga baha o lunok. Sa daghan tawo sa kalibutan niadtong panahon pero si Noe lamang o yang pamilya mo'y nakita sa Dios nga matarong niadtong panahon na.
Mao nga gitagaan siya sugo o ato po i-greet ni si El Rignum, no? Mabuhay the kingdom of God. Salamat sa inyo. Isa ning El Rignum, salamat hari o Rina kinsa mga Ari Edgar ay. Oo, naiyang picture. So salamat hari. Kini siya ron murag nasa buhol ni. So daghan na din naka subaybay na unang adlaw pa lang nato nini mga orasa nagasugod kita. Salamat sa inyong pagsubaybay sa atong programa. Dahil kinahanglan man nga ato na dyan yung ipagawas yung hinahinay kay siguro kini na ang panahon na kita dili jud nato itago kining pulong sa Ginoo. Salamat sa inyo nga inyong tagaan o pagtagad ng mapulong nga gihatag sa tua ni Malharing Pilimon Riam Bonanza nga bisan tuod sa kadaghan niyang gihatag nga kaalam kahibalo nakakaton kita gamay, no? May na lang natay gamay nga nahibaluan nga ato pong i-share sa mga tao, sa mga kaigsuonan nato nga aron po sila makakaton ini. Na si Eli Pasco Palubo, no? So from La Union gihapon. So salamat sa iyong pagtanaw. So mao nga kung atong balikan si Peter Cañete, no? Mabuhay Kingdom of God. Okay, salamat are. So kung balikan nato kining sa panahon ni Noe nga kay kini siya gud ato ngano nga himbanggit hing talon mangguko pa topic kadto kanoy nga Kingdom of God man atong gi-topic. Sige lang kay ato man balik-balikon. Ipanag-in manggo nato kanang gingharian si Dios matud pa ni mahari susama sa panahon ni Noe. No, susama sa panahon ni Noe mo nang hinumdum ko nga mo na ginabalik-balik sa atong mahal na Supremo, mahal na rin Pilimon Riam Bonanza, kanang gingharian sa Dios susama sa panahon ni Noe. Mao nga may sigutan jud nato kana tungod kay kung atong balikan ni atong panahon si Noe lamang og ang iyang pamilya mo'y napili sa Dios nga matarong ni atong panahon. Siya mo'y direkta nga gisugo sa Ginoo nga ang iyang misyon ipahibalo sa mga tao na kinahanglan maghimo og arka, no? Arka meaning para andamon para sa mga tao nga mo'y kasakyan inig-abot unya sa baha. Paminaw si Esther, no? Esther Martinez, salamat rin na siyang pagpaminaw pagsubaybay sa itong programa. So kining pagtukan sa arka giandam kadto sa Dios, giandaman sa Dios ang mga tao kung dili gusto ang Dios nga mamatay ang mga tao niadtong umaabot sa baha. Unsa may purpose ngano nga doon na may baha umaabot nga lunop niadtong panahon sa panahon ni Noe, unsa may tuyo sa Ginoo tungod kay ang Dios nakita niya ang mga tao sa kalibutan niadtong panahon nga nalulong na sa tanan nga mga bisyo, naanatanan nga matod pa nga halos mura na og mga manok ang mga tao nito. Bukuron lang bangrip na dito, inahan, anak, amahan, anak, mga parintigson, nanarip mo na ang Diyos. Nakalimot ang mga tao sa Diyos, mo to nakita sa Diyos nga gusto niya patyon ang mga tao sa kalibutan. Pero naluoy siya, gusto pa niya mag-usab unta ang mga tao. Pinaagi sa pagwali ni Noe nga adunay umaabot nga baha, kinahanglan mobalik kita sa Ginoo. Ang Dios nagpahimo og dakong arka andam sa tanang tao unta aron sila masakayaw. Nagkuan po siya si Haring Jun, no? Jun Juanite, salamat sa Surigao City, no? Gikan to sa Surigao City. Mao gindaman unta sa Dios ang mga tao niadtong arka pinaagi kay Noe. Sa pagsugod ni Noe og sangyaw bahin niadtong umaabot nga lunop, daghang nituo nga mga tao tungod kay nakita nila nga si Noe Diyos nun. Ang istorya ni Noe gikan sa Ginoo, pinagigdam ko nag-istorya ang Diyos ni Noe, kung pinagigdam ko nagpakita kay Noe ang Diyos. Daghang nituo. Sa dihang higsugod na sila paghimo ni anang arka, daghan ang mga tao nga nitabang. Niadtong panahon dili uso ang suhol. Ila to kanang gitawag karo bayanihan sa Tagalog kanang pahina,
no? Gatabang sila og himo ni atong arka. Kay daghan mga kahoy, mga gahi kay mga kahoy gihimo nila. Sa laktod nga istorya mga igsoon kung atong diretso, 120 ka tuig niyang paghimo sa arka uban sa mga tao, no? Niabot man tog usa ka gatos o 20 ka adlaw o 20 ka tuig ang paghimo sa arka. Nagkagamay ang mga tao nga mitabang ni Noe. Unsa hinungdan? Nagkawala ang pagtuo o paglaom sa mga tao nga moabot ang baha. Tungod kay taas na kayong hulaw. Nanliki na mga yuta, nangamatay na mga tanong tungod sa kadugay sa baha. Sa kadugay sa baha nga niabot. Pero si Noe wala mawadig paglaom sa Dios. Tungod kay ang Dios mismo nagsugo kaniya nga himua sumala sa akong sugo kanimo. Gihimo ni Noe. Sa dihang nagpahibalo na si Noe tungod sa sugo sa Dios nga Noe, ang ilhanan sa panahon nga moabot na ang baha, kanang mupula na ang imong palo sa imong arka. So, giwali to ni Noe sa mga tao nga matud pa niya, bantayan ninyo nga kinahanglan magbantay kita sa pag-abot sa panahon nga ang arka, mupula ang arka, kanang palo sa arka, mupula, meaning ang baha, hadol na. Kinahanglan, musod na kita sa arka. So, ang mga tao, dunay mga pipila ka tao nga nituo. Dun na po'y usa nga matawag na to og kanang binugoy ba. Iyang gibutangan og ang palo gibutangan niya dugo sa mananap, iyang giduhigan og dugo. Unya pagwali ni Noe di na motuo ang mga tao kay siya may doon na may usa ka. So kung atong ditson pag istorya mga igsoon, kadto kaha iyang kay ugalingon nga pagbulutan sa tao o sugo sa Dios. Kung atong isulti kaninyo mga igsoon, kadto gitagaan tong utok sa Dios ang tao aron moto siya mo sulay pod sa mga tao. O mutuo ba sila sa gisulti ni Noe o siya ba'y tuuhan nga binugoy ti iyang gihimo? O daghang nituo adto iyang gihimo nga binuang. Mo nga ang mga tao wala na mutuo ni Noe nga Dios mo igabuot adto nga mahimong mapula ang iyang palo sa arka. Wala dayon mutuo ang mga tao sa ingon na si Noe nga pangnulod na kamo sa arka kay haduol ng baha. Wa na mutuo ang mga tao kay Noe. Kay si Noe daw nabuang na. Giango-ango na tungod kay taas sa kay siya buhok, taas sa kay bungot. Kung atong subayon sa Biblika, sa Bible, na sa 500 years old na si Noe. So, hataas na kayo ang iyang panuigon. Ermitanyo na siya tanawon, wala mo to ang mga tao tungod kay ang ilang pagtuo si Noe giango-ango na. So sa madaling istorya, ang si Noe nakigkontak naman sa Ginoo, nga Ginoo isumbong niya nga mga tao unsaon man di man mutuo na, nga pasudlon na sa arka di naman sila mutuo. Mutuon say sugo naman sa Dios dito kay Noe. Matud pa sa Dios, pasudli na lang og mga hayop ang arka. Tagduha ka pares ang mga hayop nga dili maayo, meaning dili makaon. Og tagpipito ka pares babae at lalaki kanang mga maayo. Sa ato pa kanang pwede ra sudanon kaonon. So gibuhat ni Noe. Nabot na 127 ka tuig paabot. Didto dayon bundak ang ulan. Dito ni bundak ang ulan ug napuno ang kalibutan. Nabisan ang arka ni Noe dito sa ibtaas sa bungtod gibutang o gihimo giabot jud sa tubig. Daghan untang mga tao gusto mo sakay. Pero matod pa sarado na ang arka. Dili na masakyan pa.
So ulahay na ang tanan. Nganong nahisgutan ako na igsoon tungod kay munay kanunay nga gi sambingay ni Malhari kanang arka ni Noe, ang gingharian sa Dios susama sa mga panahon ni Noe. Simple lang kaayo mga igsoon kung atong isambingay, atong ipaom sa arka ni Noe. Sa ato pa, kanang gingharian sa Dios kung atong hisgutan pag-usab nga dunay takdang panahon. Dunay takdang panahon mga igsoon. So doon na po'y mga tao karon nga mga nagadala o mga panultiyon nga maayo mga istorya nga dili po nining kalibutan na ang gingharian. No? So atong timbang-timbangon na mga igsoon, daghan jud pong madala nga di mo to kay matud pa masulat man sa Biblia nga dili daw makita ang Dios. Dili nining kalibutan na ang gingharian. Na kung atos sang tagaan o pagtagad kanang giingon dire nga numan nga namulong man si Panginoong si Hesukristo nga ipapangita ang gingharian. Kinsa may gitugunan ana, kinsa may gisulatan ana para asa man ang pulunga mga igsoon kung dili dinhi nining kalibutan na kanang gingharian sa Dios. So kung natong sabton pag-ayo nga ipapangita una ang gingharian sa Dios o ang pagkamatarong gikan sa Dios, unya kining tanang mga butang igadugang ra kanato o kaninyo. Sa ato pa tin-aw nga kanang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan kanato kura. Makapan mga igsoon magasugod lamang sa usa ka nasod. Diha sa usa ka nasod nga nagatuo sa Kristohanon nga pagtulunan. Nagatuo ba ni Panginoong Hesukristo katubang nasod nga Christian nation. So kung wala pa nadungog ni sa uban, katong nakadungog na, pamilyar na nila kayo sa unsang paagi ngano nga naday nasod nga gitagaan ani nga gitawag og Christian nation. Kay kung atong ibalik, atong i-prove sa usa ka magsusulat nga giingon nga the Philippines is the only Christian throughout country, no? Throughout the world. So ang Pilipinas is the only Christian country. Meaning sa tanang nasod sa Asia, Pilipinas lamang ang nasod nga nagatuo ni Panginoong Hesukristo, manang gitawag siya Christian nation. Tungod kay nagatuo sa Kristohanon nga pagtulunan. Ay pug ang kuna dayon sa uban nga mga pagtulunan sa mga sikta nga sila ra kuno na dili. Kanang gitawag og Christian belief. Kumpos ka na sa daghang mga pundok. Tanan pundok nagatuo ni Panginoong Hesukristo mo kanay gitawag og Christian belief. Kristohanon nga pagtulunan mo kana mga igsoon. Dili nato maangkon nga usa lang kasikta ang nagabato ni ana. Kay daghan man ang mga nagadala o nagatuo kang Panginoong Hesukristo. Mga maswerte kita mga igsoon nga kining Pilipinas usa sa mga nasod sa tibok Asia nga nakadaog sa panaglumba. Kay aduna man ay panaglumba god nga ang kriteria kinahanglan moapil sila sa panaglumba aron sila makadaog ang usa ka nasod. Mo nang Pilipinas magpasalamat ta nga ang Pilipinas nakadaog sa panaglumba. Kay kita mga Pilipino man magpasalamat kita nga ang atong nasod mooy napili sa Dios nga gibutangan sa gingharian sa Dios. So kung nato balikan og gamay katong akong introduction ganiha. So napo na bag-o na punta na si Jorib Kagas watching from Abu Dhabi. Uy, sus kun abot diri tag Abu Dhabi. Salamat igsoon. O nagkita na ba kita sa personal o wala. Salamat sa imong pagsubaybay no. Atong programa nga The Kingdom of God kay kini
alang kini sa tanan nga mga tao sa kalibutan, no? Alang dili lamang ang kono nato kung unsa man sikta o denominasyon ang atong dala nga mo kita lang, no, na magoy di man ta matingala karon nga daghang mga dunay mga grupo nga sila lang jud kuno ang dili man, kay ang gingharian sa Dios dili lang usa ka pundok ang nagdala niya. Daghan, no, daghang pundok, no, daghang grupo nga mahimo siyang usa ka gingharian. Ingon ana, no. Salamat sa imong pagsubaybay sa Abu Dhabi, no. Daghan pa siguro nga tan-aw diha. So subaybayan niyo kanunay kini atong programa. Nga akong gibalik, no, katong gisigutan ako ganiha nga matud pa nga sa akong pag-intro ganiha nga natapos na ang 2,000 ka tuig. Katong 2,000 ka tuig ni Panginoong Hesukristo kato mga igsoon. Kaya kung atong isipon na ika-2,000 ka tuig ni Hesukristo natapos na ni adtong 1996, mo katoy ika-2,000 ka tuig ni Panginoong Hesukristo sugod sa iyang pagkatao ni adtong negatibo 4. Mao na nga kung atong subtract ang 2,000 years minus 4 equals 1996. Dito natapos ang ika-2,000 ka tuig. O sunod niyo dito mubanos usab ang 1,000 ka tuig ni Kristo sa ato pa mo ika-3,000 years. So human na atong 1996, 1997 mo sugod na usab kita og isip og laing 1,000 ka tuig. So nasunod na kita karon sa ika-3,000 years of Christ from 1997. Pila na ka tuig? 2017 years. 2017 20 years. So naka 23 years na kita karon mga adlaw, karon mga tuiga. 23 years na. Nakasulod na kita 23 ka tuig o 23 ka tuig gikan sa 1997 sa diha sa ika-3,000 ka tuig ni Kristo. So mo ni Christ time ni siya, no, panahon ni Kristo, no. Mao nga dili kita matingala, magbantay lang mo sa akong mga istorya bantay bagbalin-balhin tag topic, pero haom yapon sa gingharian na itong pag-isgutan. Maisgutan mo nga nato usahay kining ano nga dunay nga mga kalamidad karon. Tungod kay kung ibase nato sa Biblia, ang panahon gud ang ilhanan kanang haduol na ang gingharian, daghan ng mga kalamidad, daghang mga kasakit. Muna dili kita matingala karon ngano nga kanang gutom, tisis, sakit, linog, bagyo moabot jud din sa yuta tungod kay itagna naman ang daan. Gihatag naman na God sa Dios didto sa mga manalagna aron ilang ikapahibalo sa layong panahon nga moabot ang panahon nga gipamulong sa Dios pinaagi sa mga propeta. Kung dili ta matingala nya na magampo lang kitang tanan nga dili kita mahayapil nining dako kayo nga pagsulay sa kalibutan karon. Tibuok kalibutan kini kining pandemic karon nga COVID-19. Tibuok kalibutan kini walay gipili nga nasod. Tanan apil ini. May numdum lamang ko mga igsoon adtong ipamulong ni Malharin adtong tuwa ko masayop bulan kadto sa November o December, pasok ng December 2014 ngadto sa 15 ana ipamulong niya nga adunay moabot nga dakong krisis tibok kalibutan, world crisis. Unya ang mapiktuhan ang US, mapiktuhan ang United Kingdom, mapiktuhan ang China, mapiktuhan ang Germany, mapiktuhan ang tibok kalibutan sa world crisis. So kung atong tan-awon itandi karon sa panahon karon, makaingon kita nga mo na ning panahon na world crisis nga gipamulong ni Malhari. Di nako na makalimtan kay ako manggong gisulat dito sa cover sa akong gisulatan nga notebook nga timan idin nyo adunay
world crisis nga ang unang maepektuhan kadtong mga nasura nga akong gihinganlan. So ni hinay-hinay abot dili lang krisis sa pinansyal, apil na ang kay pag sinabing krisis sa pinansyal, apil man ang gutom, doon ay dakong kagutom. So ang mga dato dili apektado kaagad, dili maapektuhan sila kaagad tun kay naman sila pundo. Ang una maapektuhan ang mga kabos. Pero kung atong itandi sa Pilipinas mga igsoon, kung dili ko masayop, 70 to 80% ang pobre sa Pilipinas kana apektado dyan na nining crisis karon sa dakong kagutom. Mo kanay nahitabo nining crisis dili lamang sa sakit, apil ang gutom mo na magampo lang kita maisuon. Kanang sakita, kanang virus mulabay ra kanato, mulagpas no, mulampas na nato dili sa tuwa mo igo kay walay nakakita ng sakita unsa hangtod karon dili pa klaro na doon na nay solusyon o tambal niya ng sakita. Ano naiskutan nato na maigsoon tungod kay ang prophecies apil naman ko ng mga kalamidad, mga sakit. Muna hinumdum ta, sunod-sunod ang mga bagyo, sunod-sunod ang linog, sunod-sunod sakit, karon sakit naman ang gitubang sa tibok kalibutan. Mga magampo kita tanan ana nga dili kita mahiago, kinatibukan sa itong pamilya, proteksyonan kita sa Ginoo. Kay Diyos sa itong sandigan ni anak, bisan ang doktor dili ka panagang ng sakita. So mo kadto mga igsoon, sa atong balikan pod kining gingharian sa Dios, kay mo man jud kini gipamulong sa atong malahari nga inyo jung ipahibalo sa mga katawhan. Mutuo man sila sa dili nga kanang gingharian sa Dios anhi magasugod sa Pilipinas. So Pilipinas yun ang sinugdanan, dinhi yun magasugod ang gingan, dinhi mulutaw. Mamanggani nga kung atong balikan ang mga ulo istorya sa atong mga panahon ng mga katigulangan, nga ang Pilipinas mahimong haring nasod, pero wala sila explanation sa unsang paagi nga mahimong haring nasod ang Pilipinas. Bisan si Dr. Jose Rizal ipamulong nga dentro de 100 anyos, century hence, meaning 100 years ang gitagal, pero wala to kayo maklaro og unsay details sulod anang 100 years nga ipamulong ni Dr. Jose Rizal. Magpasalamat kita nako mga igsoon kang malaring Pilimon Rembulansa nga iyang gitagaag solusyon kanang 100 years unsay mahitabo ni anang 100 years dinhi sa Pilipinas. Alang sa wala makadungog o masayod niini, atong isaysay gamay aron mahibaluan pod ninyo kung unsay kahulugan ni anang 100 years, unsay mahitabo sulod sa usa ka gatos ka tuig nga gipamulong ni Dr. Jose Rizal. Matod pa sa atong mahal na magtutudlo si Malaharing Pilimon Rembulansa nga kanang 100 years igibahin kana sa duha. Ang unang bahin, unang hutong 40 ka tuig. Ang ulahing hutong 60 ka tuig. Unahon na to ang unang hutong. Kanang unang hutong 40 ka tuig, pulo ka pangulo o hari ang magahari ni ana. Pulo sila tanan ang magbahin-bahin ni anang 40 ka tuig. Una kutob kang Marcos. No kutob kay Marcos, ika-40 ka tuig na ang kang Marcos. So 20 ka tuig ang Marcos kay katong unang mga presidente, 20 lamang ka tuig ang ilang natapos kay tag-upat man sila ka tuig og gitapos pod ni Marcos ang 20 ka tuig nga nabilin. Muman gani nga si Marcos lamang ang re-elected ni adtong unang napulo nga presidente tungod kay siya nakasulat sa Biblia
nga siya ang ikapito apan siya usab ang ikawalo, no? So ang meaning ana matud pa ni Malari, re-elected. Siya lang ang ma-re-elected nga presidente niadtong unang napulo. Kay siya man na ikapito, siya usab ang ikawalo, na? So atong nasuta nga dinhin hitabo kana sa Pilipinas. Kadto tanang mga presidente from Quezon, Rojas, Quirino, Magsaysay, Garcia, Macapagal, Marcos, pito sila ka elected president. Idugang na to ang tulo ka appointed Aguinaldo, Laurel, Osmeña, napulo silang tanan. Ato usab na isaysay mga igsoon. Subaybayan na ninyo kanunay kay ato na isaysay. Ngano nga dunay pito ka elected president, doon na po'y tulo ka appointed. Biblical ka na mga igsoon. So, moto sila naghati-hati sa pulo, 20 at 40 ka tuig, katong napulo ka presidente. Hangtod lamang kay Marcos. Para maisip, ang 40 ka tuig o ang pulo ka mga presidente, nisulod ang usa ka babae nga si Corazon Aquino, nahimong presidente mga igsoon. So, kung dako na mo anang panahon na, subaybay na mo na anang panahon na, saksi kita nga si Presidente Corazon Aquino wala mo agi pagka-prok leader, wala mahimong barangay opisyal, barangay kapitan, wala mo agi mayor, diretso pagka-presidente. Ngano man to mga igsoon? Tungod kay Diyos ang nagbot niya na biblical. Kay kung si Ninoy ang misunod ni Presidente Marcos, dili maisip ang pulo kay 11 naman sila kasunod nga mga lalaki, no? Masayop usab ang nakasulat sa pinadayag nga napulo lamang sila ni anang usa ka takna sa Dios, nga usa ka takna sa Dios 41 years 8 months and 14 days nga gibahin-bahin sa napulo ka mga presidente. Mo na nga pag-abot ni Marcos, bisan sa eleksyon ni atong 1986 plebisito 1986 sa February, sa Comelec nakadaog si Marcos, sa Nanpril nakadaog si Cory. Tungod sa EDSA Revolution, dito dayon ni saka si Cardinal Sin. Gipakanaog si Marcos sa Malacanang, pero dugay ng panahon. Gisulti na ni Malhari 1975 pa pagsugod niya sa pagwalin ining gingharian sa Dios. Siya palang usara niadtong 1975 nga matod pa niya moabot ang panahon dunay usa ka pari nga morebilde kay Marcos. 1975 kato. Unsang tuigan hitabo? 1986. Usa ka pari, Cardinal Sin, ni saka sa Malacanang aron lamang pakanaogon si Marcos. Kay kung gihangyo niya nga Mr. President kung mahimo muhawa na ka sa Malacanang aron walay mga kinabuhi nga mawala dinha sa mga rally kay di naman ito EDSA Revolution. Ang mga supporter ni Marcos sugot mo itong patay, mga matay. So ang mga supporter po ni Cory sugot po itong mga matay mo nang samok dayon mo nang gihangyo si Marcos. Tungod sa kamaayong tao ni Marcos, tungod kay Diyos po'y nagdikta kay Marcos, nilagayo si Marcos. Nagpadala unta siya dito sa iyang piloto sa Paway. Kaya Amerikano man itong iyang piloto. Bring me to Paway. Gidala man siya sa Hawaii. Dito sa Hawaii si Marcos. Dito siya nag-exile. Dito siya nagtago. Sa Malaysia dito nagtago. No? Kay aron lamang malinaw ang Pilipinas nga walay kinabuhi nga malaglag o mawala sa EDSA Revolution. Kay gusto naman sa mga tao nga si Marcos pahawaon. Kay matod pa nila si Marcos daw diktador sa 20 na katuig nga pagka-presidente sa Pilipinas. Alang sa wala masayod, alang sa wala mahibalo sa biblical, katong giingon lang diktador si Marcos, wala sila po'y sala.
ang atong mga igsoon tugay wa man sila masayod. Muna ato itugan ang kamaturan nga si Marcos walay sala ni adtong 20 ka tuig niyang pagkapangulo o pangulo sa Pilipinas. Walay sala si Marcos tungod kay ang Dios mo'y gabuot kay Marcos. Ang Diyos, wala pa matao si Marcos. Ang pangalan ni Marcos na sa libro sa mga presidente. Nahasulat niya ang pangalan. Nanay sambingay nakaandam na dito kay Marcos. Nasa Biblia. Munang wala kita'y mahimo. Musugot man kitag sa dili. Kung wala ni nato masabti. Ang propesya nga isulat sa mga propeta nga sugo sa Ginoo, igo lamang kita sa bagulbol. Pero ang tinuod, sugo kato sa Diyos. Mauto nga si Marcos, nipulihan na ni Cory. Si Cory na ang presidente sa Pilipinas. Sangilan pa si Marcos, nga dako kay utang. Wala pa daw matao ang inyong anak sa sinapupunan na pasatiyan sa inahan. Nanay bahin nga utang sa panahon ni Marcos. Nahawa si Marcos sa pwesto sa pagka-presidente. Wa man to nabayari ang utang. Nganong pag-abot ni Cory ng utang naman po $1 trillion sa World Bank. Nakautang man. Unsa may collateral. No? Nakautang man si Cory for infrastructure din sa Pilipinas. O tinuod daghang na inahimo nga project kay programa man sa gobyerno. O ang World Bank dili jud mo dumili nga mopautang sa Pilipinas. Kay og aron mahibal-an ninyo, subaybayan lang ninyo ang atong programa ngano nga makautang man ang Pilipinas sa World Bank nga wala man mabayri sukad pa sa utang ni Marcos, utang ni Cory, pagpuli ni Ramos, Presidente Ramos, $1 trillion na po'y giutang. Nakautang man, wala pa gani mabayri itong kay Marcos hantod kay Cory. Pag abot ni Estrada, kautang na po, pero gamay resulto na utang ni Estrada. Kay 2 years naman si Estrada na himong presidente. Itiwas ni Gloria ang 4 ka tuig ni Estrada. Nahimong 10 years kang Gloria kay nag-eleksyon siya may nahimong presidente. Nangutang na po siya $1 trillion for infrastructure sa Pilipinas. Tinuod, nakita nato ang mga programa. Nakita nato ang project nga doon na sila nahimo. Wala na impas ang utang. Pagsunod ni Pinoy, $1 trillion na pag-iutang. Wa man nato na bari. Pag-abot ni Presidente Rodrigo Duterte di sa Davao, $1 trillion na po, kapila na ang utang World Bank, ipautang yapon. Ngano man, tungod kay ang Pilipinas dunay kalabutan sa World Bank. So, salamatan ni Carlo Villespin Requieri, no? Watching from Bohol, sa Bohol ini. So, salamat sa iyong pagtanaw, brother. Salamat sa iyong pagtanaw sa itong programa. So, mo ka na, no? Atong istoryahon mangguni kay matod pa ni Malahari. Pinaagi mag-istorya kining gingharian sa Dios. Matod pa niya nga ang Dios nag-ingon na ang kalibutan damgo. Nga damgo daw ang kalibutan. So inhalan ang damgo istorya. Aron nihibal-an sa daghang kung unsay sikreto sa kalibutan, unsay angay natong mahibaluan. Kay dili man ang tanan tao ipahibalo sa Dios. Doon na may pipila ka tao nga gitagaan sa Ginoo kay balo aron mo'y magatugan sa mga tinago dinhi sa kalibutan. Mao nga kanang mga dagkong grupo, mga gagmayng grupo, dagkong grupo nga founder, mga leaders niya na mga igsoon. Ato usab nga pasalamatan nganuman tungod kay gitagaan po na sila giya sa Ginoo. Ay nyug dauta ang matag usa ka leader, usa ka grupo. Tungod kay Dios po'y nagsugo niya na ang matag lihok sa kalibutan
ang tao gihimo lamang sa Dios og instrumento. No? Instrumento parehas pa kang Judas. Wala magalaom si Judas nga siya day natungnan, na siya ay nakaigo niadtong mo baligya kay Panginoong Hesukristo. No? So Dios ang nagsulod ug hunahuna ngadto kaniya aron buhaton unsay gusto nga mahitabo sa Ginoo. No? Unsay buot niyang mahitabo. Ang tanan Dios mo'y gabot ni anak. Munang dili nato tamayon, pwedeng hisgutan ang matag grupo, pero dili nato tamayon. Dili nato daoton. Wala ta masayon kung Dios ang naggiya ni anak. No, kay matag usa nagdadala sa pulong sa Dios ana ang Espiritu sa Dios. Mao nga ang tanan nga mga pundok, mga leader atong pasalamatan nga sila mo'y giya ni atong mga katawhan kung diin man gikan ang ubang mga membro nga nalayo na sa Ginoo, ilang gipabalik sa pagtuo sa Ginoo. Mao nga naibantayan nato mga igsoon. Nga ako bisan unsang pundok, ako respeto ko bisan unsang leader tungod kay nadala niya ang mga tao, gipabalik niya sa Ginoo. Mo na pinaka-importante. E mo man sugo sa Dios. Daghang sugo sa Dios. O daghang sugo, daghang gisugo, pero na di sugo nga ipatuman sa Ginoo, unsang sugo ang ngayong buhaton sa gisugo. No? Kay pananglitan karon kang malaring Pilimon Rembulansa, ang sugo niya kanang pagtukod sa gingharian sa Dios. So, aron mahimong legal kita, kay dili man pud pwede nga dili ta mo connect sa gobyerno. Kay bisan karon mag-meeting ka sa lugar, mo gamit ka og public facilities, pangitaan man kag barangay permit. Mao nga ang gihimo sa Kingdom of God giparehistro sa Securities Exchange Commission ni adtong 1992 July 27 mga balikon ko nag-anibersaryo ni adtong July 28 27 mo'y ika-38 ka tuig gikan sa 1982. No? 1982 kaya doon na may gitawag og transitional period nga 10 years mo 1992 girehistro ang Kingdom of God sa Securities Exchange Commission. Mo kana mga igsoon. So kung atong hisgutan na pod pagbalik kining gingharian sa Dios nga anhi gayod sa Pilipinas magasugod kay kung atong ibase kini no ato lang ni itakpo-takbaw kay ato man ni balik-balikon pag istorya mga igsoon didto kita musukad sa damgo ni Daniel nga gidamgo o gisulat ni Daniel propeta Daniel iyang gitagaan o kahulugan ang damgo ni Nabucodonosor nga ang damgo ni Nabucodonosor katong hari sa Babylonia mga igsoon gidamgo pod ni Daniel unsay kahulugan nga in short nga katong damgo ni Nabucodonosor nga gitagaan kahulugan ni Daniel nga dunay ang kahulugan sa damgo nga dunay 5 kabahin kadtong larawan sa tao no nabahin sa 5 kabahin nagkahulugan kato nga 5 ka mga gingharian. So ang una to Babylonia no Babylon didto si Nabucodonosor nagahari na pila ka tuig si Nabucodonosor nagahari sa Babylonia ni hari lamang siya og 68 years pero gitagna to sindaan. Wala pa to mahitabo ang 68 ka tuig gitagna na daan ni Jeremias nga ang hari sa Babylonia magahari lamang sulod sa 70 ka tuig, 70 years. Pero ang natapos ni Nabucodonosor 68 years lang ang natapos niya. Moto'y sukod niya sa panahon. Unya, pidagi gubat, Babylonia, unang gigubat siya sa Medo-Persia. No, gigubat siya sa Medo-Persia.
napili ang Babylonia o mipuli ang Medo-Persia niadtong tuig 538 BC. Diha nagasugod paghari ang Medo-Persia nga ang nangulo niadto sila si Darius sa Medes ug si Cyrus sa Persia. Munang Medo-Persia, Medo-Persia kay tungod kay duha sila ka hari in one kingdom. Usa lamang kaging harian ang ilang gidala, duha sila ka hari sa Medes ug sa Persian. Nga ang Medo-Persia ni gahari sulod sa 207 ka tuig o 207 years ang gidugayon sa paghari sa Medo-Persia. Human niadto gigubat na siya, sudunan na ikaduhang gubat, ang Medo-Persia gigubat sa Greece. Nga ang nangulo sa Greece si Alexander the Great. Sa lakton nga pagkasulti, napildi ang Medo-Persia o mipuli ang Gresya. Sa pinaagi ni Alexander the Great o Alejandro Magno mo'y nangulo sa Gresya. Ang Gresya mihari og ang gidugayon niadto 163 ka tuig. No? Gikan sa tuig 331, no? Gikan sa 331 ka tuig mihalungtad lang sa 163 ka tuig. Mo kato mga igsuon. Una ang pag-abot sa tuig kay negative year magudto nga usos ba gikan sa 606 BC sa panahon ni Marco o ni Nabucodonosor kausos man to siya. So 68 years minus 606 mo to nga 538 BC kausos ang panahon. So negative year. Kaya ang hutong gud sa isip sa tuig sa panahon nato kuan magod niadto panahon usa ka libo ka tuig nga positive, usa ka libo ka tuig nga negative. So usa ka libo ka tuig usos pud usa ka libo ka tuig. Karon nahitabo hing street og duha ka libo ka tuig nya hing lapas sa duha ka libo ka tuig sing gasaka gadako. Pero maabot ang panahon ani mobalik na pud siya usos. Og unsa pila ka libo ka tuig gasaka, kulitan 3 ka libo ka tuig saka, balusan po na og 3 ka libo ka tuig nga negative pausos ang isip. Aron maisip ang mga tuig sa kalibutan. Mo kanay umaabot ng mga pag-ihap sa mga katuigan. Aron makaihap pod ang mga gagmayng bata. So atong ipadayon nilungtad ang Medo-Persia og 163 ka tuig hangtod gikan sa tuig 331 BC hangtod sa tuig 168 BC. So nag-reduce na ang mga tuig. Nagikan niya ng 168 BC gigubat sa Roma ang Gresya og napildi ang Gresya tungod sa mga nagtabangay ang mga Caesars, mga magsuon, uyuan, mga magparinti, no, dito sa Roma. Sila si Octavius Honorius, kinsa pa itong mga Caesars, daghang mga Caesars kitabang sa Gresya o napildi ang Gresya. Sugod na ng 168 BC, diha nagasugod paghari ang Roma. Sulod sa 644 katuig or 644 years ang paghari sa Gresya sa tibuok kalibutan. Pag sinabi kaning hari sa tibuok kalibutan, meaning dili pareha karon nga dunay mga presidente sa Pilipinas, dunay King of Saudi Arabia. Ang buti pasabot usara ang hari sa tibuok kalibutan. Roma lang. So, mutoy kaupat kanasod nga nahimong hari sa tibuok kalibutan, no? Usbon ko gikan sa Babylonia, sundan sa Medo-Persia, sundan sa Gresya, og ang Roma mo ikaupat kanasod nga nahimong hari sa kalibutan. Nan kay sa damgo ni Nabucodonosor nga gidamgo pod ni Daniel mutoy hubad
sa kahulugan sa damgo ni Nabucodonosor nga lima man ka bahin ang larawan sa tao. Ang pangutana niya na magsuon, kung ang upat, ang Babylonia, Medo-Persia, Grecia, Roma, mga nasod nga nahimong kapital sa tibuok kalibutan, ang pangutana, kanang ikalima, sa kapunaw-punawan ba na? Adto ba na sa Starry Heaven? Adto ba na sa Paradise Heaven? So dili mga igsoon, kung dili dinhi ka na mahitabo sa kalibutan tungod kay ang unang upat dinhi man naghari sa tibuok kalibutan, no? Dinhi man sa yuta naghari. Nahimong kapital ba? Pag sinabi nahimong kapital, sila lang jud ang hari. Wala na laing hari sa tibuok kalibutan ni antong panahon nga sila pa ang naghahari sa tibuok kalibutan. So ang pangutana, ang ikalima ay nasod mga upat, nasod usab ang ikalima ka nasod nga maoy mohari o umaabot nga hari sa tibuok kalibutan nga mahimong kingdom of God. Nga ang Diyos na niana ang magahari na ng ikalima nga kingdom of God sa tibuok kalibutan. Nan karon kay ato manggibalik-balik kini nga kanang gingharian sa Diyos ikuha man ni Panginoong Hesukristo o gihatag sa usa ka nasod nga namunga sa mga bunga niini or namunga sa Kristo ang pagtuo. Pilipinas man atong ginatumbok sumala sa referensya Bible, tandi sa Biblia o sa history igo sa Pilipinas. So no, nagsubaybay no si sa Pinang Malaysia dai si ko rinaribig Ludo Cortel, no. Live watching siya karon, no. Salamat ray na sa imong ganaha. O ingat mo diha sa imong trabaho. Ingat mo sa paglabas-labas kay apay mga pandemic karon o nang magkwanta amping magkwanjod face mask, distancing na kanunay. Mao kana mag-isuon. So atong ginaakuan kini ikalima ka gingharian nga sa tibuok kalibutan. Ang sunod niini mao ang Pilipinas. Dili kita maulaw ni mahadlok mo istorya nga kaning Pilipinas mo kini ang umaabot nga gingharian sa Dios. Tungod kay mo kini siya giandam sa Ginoo para sa maabot nga gingharian sa Dios. Naghanday nagaingon nga kung gingharian pa ang Pilipinas nga nung nag-antos man kita sa kalisod karon. Nag-antos daw sa kalisod, daghang pobre, kung saon pagkahimong gingharian sa Dios. Kung atong itandi mga igsuon didto sa Saudi Arabia, ang Saudi Arabia sa una dunay dato, duna po'y mga kabos. Pero sa dihang nakuha nila ang gasolina nga sila ang nakapag-provide o 12 million barrels a day, nahimong dato ang mga kabos. Kay matag usa ka kabos ito ba individual nga Arabian, doon na dahil sila share nga madawat gikan sa bag-ong na tao hangtod sa pagkatigulang, doon na sila nadawat. Wala naman dayo kabos ang Saudi Arabia. Kay puro naman ay kwarta. Kay usa ka pamilya, 3, 4, 5 imong anak, puro na i-share na imadawat. Wala na kabos anak, puro na hamugaway. So gitawag din ang Saudi Arabia o Kingdom of Saudi Arabia tungod sa ilhang gasolina. Sagdi lang mga igsoon nga na usab ang topic kay connection man gihapon na sa gingharian kay ang pangutana nganong nga mahimo mangingharian Pilipinas nga pobre man atong gipanag-in sa Saudi Arabia mo atong hisgutan ngano nga mahimo pong gingharian ng Pilipinas. Alang sa wala masayod, ang Pilipinas usab mga igsoon giandaman o kadatuan sa Dios. Alang sa wala masayod, atong itugan kung unsay kadatuan nga giandam sa Dios alang
sa mga Pilipino dinhi sa Pilipinas aron mahimong Kingdom of God ang Pilipinas. Kung dili pa ninyo pamilyar kanang gitawag og deuterium, atong itugan kaninyo bisag gamay lang. Na kung no, salamat nimo aring Alan from Surigao City, no, nag-tanaw po siya karon ni atong programa. So atong balikan kanang kadatuan sa Dios nga gihatag sa Pilipinas. Giandam na ang kanang giandam sa Dios na panahon lagi paabot. Kanang gitawag deuterium alang sa wala masayod. Kanang deuterium mo kanay heavy water. So atong i-apply gamay ang science. So kanang tubig H2O. Sa ato pa duha ka hydrogen ug usa ka oxygen. Wow na to ang usa ka oxygen ang habilin duha ka hydrogen. Mo na siya gitawag heavy water. Mo kanay deuterium. Nga kanang deuterium mo kanay itubil sa tanang klase nga mga makina, tanang mga sakyanan unsa pandagat, panghimpapawid, pangkamad-an, pwede na siya itubil. Mo nay replacement sa gasolina, sa diesel sa maabot ng mga panahon. Nganong gahiskot man tag replacement kanang deuterium? Tungod kay matod pa sa mga scientists niadto pang dugay ng panahon pero nasugod nato ning istorya 2017 matod pa sa ubang mga scientists nga ang gasolina sa Saudi Arabia mohubas sugod sa 2018. Ang uban usab nga mga scientists ilang gi-probe nga 2023 ulahing tinulo o last drafts wala na dyo'y masuyop, wala na dyo'y mutulo nga gasolina diha sa Saudi Arabia. Meaning, hubas na dyan. 2023. Mo nang giandam sa Diyos kining deuterium. Nga nung giandaman mag-replacement. Nasayod ba kamo mga isuon? Nga ang consumption sa tibok kalibutan sa tanang makinarya 96 million barrels kada adlaw. Matag adlaw 93 million barrels a day. Balikan na to ang Saudi Arabia. Unsa man Saudi Arabia? 12 million barrels a day lang ang ilang masupply. Meaning dili sila ang nagsulo nga supplier sa langis sa tibok kalibutan. Napay laing mga nasod nagtabang anang 96 million barrels alon lamang ma-resolba ang kinahanglanon sa tibok kalibutan nga 96 million barrels. Karon 2023 mawala na ang 12 million barrels. Asa na mag-ipuli ana? Dako na kayo og krisis ang langis mo na singga mahal karon. Nasayod ba mo nga singga mahal? Muusos gamay mo dako og mo kalit og dako. Mayong hapon gikan akong mama si Rina Magdalena Dandoy, Rolly Alonso Simbrano. So murag gikan ni sa Manila siguro ni, murag Manila ni siya si Simbrano. Rolly Alonso Simbrano. Anak ni Rina Magdalena Dandoy. Salamat sa iyong pagtanaw o pagpamina na itong programa. Ato lang ni istoryahon mga isuon aron masayod kita katong wala nasayod o katong nakalimot pod ma-review, no? Atong balikan katong explanation nato. Nga ang Saudi Arabia nagahubas na. Munang giandaman sa Dios karon og ipuli nga gitawag deuterium. Nga kung atong isaysay og gamay ang deuterium sa explanation na sa science si subay medyo na dito pa dahil sa panahon ni Marcos. Si Marcos nagasugo ni adtong daghang mga scientists, mga local scientists o mga foreign scientists yang gisugo. Naggasto si Presidente Marcos og dakong kantidad sa kwarta para lang mapangita og unsay mga kaayuhan kadatuan sa Pilipinas. Kay gusto niya nga ang mga kabus nga Pilipino maahon sa kalisod.
Niadtong 1985, usa sila si Cesar Escusa ang nagpangita og unsay butang nga anaa dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Og si Cesar Escusa mga igsoon ang nakadiskubre ni anang deuterium diha sa detailed na sa iyang pagdiskubre diha sa dinhi sa atong Philippine Trench, particular diha sa Siargao, no? Dinhi sa Mindanao. So na-prove niya nga kanang deuterium gikan sa ilalom sa dagat, kanang gitawag trench kanal, ang gilawmon anang kanal 3 miles ang gilawmon. Unya ang gilapdon niya na 52 miles ang gilapdon anang kanal. Unya ang gitason niya na 868 miles ang gitason. Muna'y puno og deuterium. Nga matud pa sa explanation sa scientists, kung suyupon na siya kanang deposito ni anang Philippine Trench nato 85 million barrels a day, no? Sa ato pa matag adlaw 85 bariles ang masuyop kanang deuterium. So kung nato itandi Saudi Arabia, layo kayo, 12 million barrels na sila, no? 12 million barrels a day lang sila, samantala ang Pilipinas 85 million barrels a day. Ang pangutana, kaya ba nato suportahan ang tibuok kalibutan? Nga ang tibuok kalibutan nga kinahanglan man og 96 million barrels a day. Ini lang mga panahon na kay magdugang man na kada adlaw nga sakinan, gadugang pud ang populasyon, sa ato pa magkadako pud ang konsumo sa tibuok kalibutan. Sa pagkakaroon nasa 96 million barrels ang consumption sa tanang makinarya sa tibuok kalibutan. Muna pangutana, kung kaya ba nato suportahan o suplayan? Ang tubag nato na kaya. Alang sa mga nasayod, kaya nato suplayan. Ang Pilipinas kaya mo supply niya ng 96 million barrels. Ngano man ingon ani. Kung atong itandi ang deuterium ngadto sa gasolina, kanalang gasolina dili lang ta sa diesel, kanang gasolina. Kanang gasolina nga gitubil sa mga motor nga ato lang ta sa gagmay motor kanang 100cc inana. Ang konsumo niya na sa gasolina kanang gitawag og fossil fuel, konsumo na siya og 1 liter in every 40 kilometers. No? Muna pinakakuan lang 40 kilometers in 1 liter. Samantalang ang deuterium mudagan og 257 kilometers kada litro sa deuterium. So kung atong i-divide na kanang 96 million barrels, ato na siyang kuhaon ang kinatibukan sa diha sa 257 kilometers, kinahanglan lang tag 60 million barrels a day. Tibuok kalibutan na ang makagamit niya ng deuterium nga 60 million barrels a day. Yung nasuyop nato is 85 million barrels. Ato pa, napatay sobra nga 25, tama ba? 25 million barrels kada adlaw. Sa ato pa, dili mahurot ang atong 85 million barrels. Posible pa nga ang tanan nga mga diri si Kwanday Rolly Alonso kada sa Manay, Davao Oriental, no? Lugar sa diri sa Cavite. Sa Cavite na lockdown, naminaw si mama karon diri. Salamat rin na Magdalena na aday mo diha. So salamat sa iyong pagtanaw o pagpaminaw. Mao nga kay 96 million barrels man, 60 compare lang sa 60 million barrels ang atong magamit. Dili mahurot ang 85 million barrels. So posible ang tanan mga Pilipino malibre na sa pangluto, sa electricity, libre na tanan. O salamat day kay Jubian Mangitngit Castillo watching Hingoog City. Salamat sa imong paminaw sa atong programa. Subaybay lang mo kanunay kay daghan patag mga pulo nga ato ibahagi
gikan sa atong mahalaring Pilimon Rembulansa. Sa gamay na mo nakatunan, amo pong i-share, no? Alang sa wala pa ka nakadungog, amo i-share ning amon hebalo ang gamay para po kita makakaton unsay umaabot sa Pilipinas. So atong balikan nganong mahimo nga Kingdom of God ang Pilipinas, kay isigutan man ka datuan naman isigutan mahimong Kingdom of God. Kay kung mga nung kingdom man daw nga pobre man, so naigiandam sa Diyos nga deuterium mo nang i-explain na to ang deuterium nga niya sa Pilipinas. Matod pa sa mga scientists nga ang deuterium matag adlaw na ang deposito 85 million barrels. Nganong matag adlaw man katupad dili mahurot inighawas na to sa 85 million barrels na po 85 million barrels ugma. So kuha na to karon 85 million barrels ugma na po 85 million barrels sa ato pa dili mahurot ang deuterium sa Pilipinas. Sa unsang pagi nganong di man mahurot? Gamit tag science mga igsoon. Kining deuterium matod pa sa mga scientists ug giprove po ni sa atong mahal na magtulo malaring Pilimon Rembulansa gikan sa Puerto Rico nga gitagaan po nagkahulugan so bang mga maayo ba mo hanay og mga istorya kada daw Puerto Espanyol manguna Spanish word sa ato pa Puerto is puerta, Rico is rich, puertahan sa kadatuan, abli ang puertahan sa kadatuan dito sa Puerto Rico nga kana siya doon na po'y gitawag og trains kana bang kanal diha sa ilawom sa dagat. Unya ni kunik man na siya, ni kunik sa sunod nga nasod dunay kana mang wala mo na sa bukid ng trains, nasa dagat mo na. So kadtong mga nasod nga nay trains is parte ng Puerto Rico nasa kunik na dito sa Alaska, United States, Amerika. Nitabok na daghang ang giagyan mga nasod ana. Daghang mga nasod giagyan hantod ni abot sa wala siya sa Russia, sa Japan, sa Russia ana agyan na siya dito. Agi sa kuana siya sa kanang mga trains nga sumpay ba kunik-kunik. Nya sangko sa Pilipinas. Nga matod pa sa explanation sa scientists nga ang kalibutan matag tuyok sa kalibutan 24 hours a day tuyok ang kalibutan. Na matag adlaw matag tuyok sa kalibutan 85 million barrels ang modeposito. Inig tuyok sa kalibutan 85 million barrels a day. Sa ito pa unending emotion ang atong kalibutan. Ang pangutana na may nabatian mong tao nga mopahunong sa tuyok sa kalibutan. Kay muhunong ang tuyok sa kalibutan, muundang baha ang deuterium paingon sa Pilipinas. Yan mo man ang explanation sa mga scientists. Dili man usa duha lang ka scientists ang nagprobe ni ana. Nga matagtuyok sa kalibutan 85 million barrels a day ang mosulod diri sa deposito sa atong trains sa Pilipinas. Kay ang pinaka deepest ocean naman rin sa atong nasod sa Pilipinas, pinakalawom nga kanal mo na sulod og 85 million barrels a day. So walay undang hunong ang tuyok sa kalibutan sa ato pa daghan na kayo ang deposito karon sa deuterium sa Pilipinas. Kung ato kanang husayon og gamay kanang 85 million barrels a day kung may market na, yun na ang mahimutang sole distributor sa tibok kalibutan. Ang matag Pilipino, apel na tanan dato, kagikan sa kabos nga to sa Pilipino, ang mga dato, tanang Pilipino, gikan sa bago na tao hangto sa taas ng edad. Dili mo ubos sa 25 nga to sa 250,000 kada buwan. Mabot ang panahon kay wala na may korupsyon. No, wala na'y korupsyon ang Pilipinas. Nganong mo pasaling ming wala na'y korupsyon? Karon pa lang gisugda na o gibuhat na ni Pangulong Duterte ang paggukod sa mga korupsyon nga nagalingkod sa atong panggoberno. Sayad na mo ana tungod kay tanan nga mga
korupsyon nga department heads, iyan ang ipang ilisan. So meaning nga galit siya sa mga kurap nga namuno sa Pilipinas. So kana kung ato pong tan-awon, dili lamang kabubuto ng Duterte mga igsoon, kung dili Diyos ang nagsugo ni Duterte nga buhaton niya na nganuman tungod kay duol na kaayo, duol na, unsa man ang duol na. Inig human Duterte sa 2022, 2023, 22 sugod na mosunod ng lingkod, ana wala na'y korupsyon. Sumpay kini ni atong gihingon ako, naputol man tong ganihan, no? Naputol man tong 100 years of si Dr. Jose Rizal, nagingon yan dentro de 100 anyos ato pa 100 years o century hence nga kutob man to ni Korea, sundan na po naglaing 5 Apollo gikan kang Ramos, ato isumpay na po gamay, no? Gikan kang Ramos tag 6 years na, no? Natingala mo nga nung nausog mga 6 years na ang kada presidente, tungod kay pag-abot ni Corazon Aquino giusob 6 years kay si Atalia, ba inyong basahon diya sa Biblia, 6 years to na himong hari si Atalia. So 6 years. Sunod na tag 6 years. Muna si Duterte karon ika-30 ka tuig 2022, from Ramos to Duterte 30 years pod, no? Anang Duterte ika-30 ka tuig 2022. Napay 5 mo sunod ni Presidente Rodrigo Duterte. Sugod 2022 ngadto sa 2052. Doon na pay 5 nga dili na jud na, wala na yung mga departamento na sa gobyerno nga korupsyon. Kay karon pa lang wala on na ni Duterte. Mo na giandam sa Dios nganuman kay inig abuton niya anang deuterium ang tanan nga mga tao sa Pilipinas makapahimulos ana, kay doon na may share matag usa ka Pilipino. Doon na share, no? Unya ang gobyerno sab dako kayo og share ang Pilipinas. Sumala sa akong nahibaluan nga computation sa atong mga kauban kay suunan nga engineer nga mo'y ka-compute nga gisaligan ni ana, 60% pasok sa gobyerno. Net income, no? Monthly net income, 60% pasok sa government. So ang 40%, kung wa ko masayo, ang 40% kuhaan na siya og 70% para dito sa beneficiaries. Kita na mga beneficiaryo 70%. So ang nasobrang kuhaan pa nag 20%. So ang sobrang 30%, kuhaan 20% para sa maintenance, anang itawag na to og mga empleyado sa deuterium rigs, no? Tanan na mga engineer dito na sila mukuha ang ilang sweldo dito na kuha sa 20% from 40%. Dito kuha ang ilahang 20% para sa maintenance o salaries. So doon na habiling na 10%. Ang 10% na alang sa duha ka company. Nga kanang company nga nagkuan karon, naglihok ana og anang investor apil ana. So munay sharing. So dako kayo og share ang atong nasod sa Pilipinas kay 60% sa net income niya nang ato ang umaabot nga kayamanan kadatuan. So moabot ka ng panahon na mga isuon, wala na dayoy kabus ang Pilipinas. Kung nadato man ang Saudi Arabia sa 12 million barrels a day, unsa kaha kadato ang Pilipinas niya nang 85 million barrels a day. Unsa ka kadato mga igsoon. So dili ka tawgon ang Pilipinas og Kingdom of God. Mahimo ka na nga mahimong Kingdom of God ka ang Pilipinas. Nga nahimo gani ang Saudi og Kingdom of Saudi Arabia tungod lang sa 12 million barrels. Kaya wala naman sila pobre. Ako mag-ingon mga igsoon nga ang Pilipinas mahimo din siyang Kingdom of God.
gawas lang sa deuterium nga giandam sa Dios, naapod diri ang saad nakaigo or ang Pilipinas mo'y nakaigo sa saad sa Dios, o mo'y nakasulat sa balaang kasulatan nga ang Pilipinas mo'y umaabot ngaging harian sa Dios. So ingon ana mga igsoon, so niining mga kahaponon karon ako nagapasalamat sa daghang nagasubaybay, no? Daghan pa mga paminaw nini. Tutok lang mo kanunay, ayaw niyo kalimti pagpaminaw o subaybayan nato. Ang pulong lang atong paminaw ayo kanang pulong nga gikan kini sa atong mahal magtutudlo si Malharing Pilimonia Ambulansa. Kini yung igsuon si Haring Jerome P. Ligutom, nagasugad diri sa Davao City, kung saan diri ang ato ang presidente sa Pilipinas, si Rodrigo Duterte. O daghang salamat sa tanan nga nagasubaybay nini. Abangan niyo sa sunod na patay daghang sumpay nini. Ang time na to panahon atong ihatag ugma, kung makahikon ta ugma, subaybay lang kamo kanunay. Daghang salamat sa atong pagsubaybay, sa pagpaminaw nining atong programa nga The Kingdom of God, ubos sa pagtugot paghatag ni Malharing Pilimon Remonansa nga gihatagan kitag katungod nini sa pagpahibalo sa daghang mga katawhan, no? Kay mo man ihang mo man dyan ang ambisyon nga ang tanan mga Pilipino masayod din tinaguan sa Dios. Gani bisan tuod gamay lang mo nakaambit mi gamay sa iyang kinaadman, amo yung i-share pod kaninyo aron kita mahibalo niini. Usbon ko maayong adlaw kanatong tanan tibok kalibutan, labi na gyud dinhi sa Pilipinas ug dinhi sa Davao City. Usbon ko kini igsuon si Haring Jerome Ligutom, nagpasalamat og maayong hapon kanatong tanan.